Konnichiwa, minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Niining lisuna atong tukion ang paggamit sa particle to para pag-indikar og mga kinutlo o quotations. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Akong gibuak ang paggamit sa particle to sa pagmarka og mga kinutlo o quotation ngadto sa upat ka grupo. Ang pinakadako nga grupo kay ang paggamit sa to plus ang verb nga mosulti o you, toyu, para pag-ekspresar sa unsay gisulti sa tao. Matud ko, matud nimo, matud niya, matud nila. Og ang ikaduhang grupo kay ang to plus ang verb nga muhuna-huna, omo, to omo, para pag-ekspresar sa unsay gihuna-huna. Akong huna-huna, iyang huna-huna, ilang huna-huna, ug uban pa. Ang ikatulong grupo kay ang paggamit sa to plus ubang mga verb sama sa pagsuwat, pagbasa, paghimo. Og ang katapusang grupo kay ang to pagmarka og mga onomatopoeia. Mga adverbs kini, mga pong nga mohulagway sa mga verbs o action words, og kini sila nagagikan o nagsumay-sumay og mga tingog. Duna pud tay mga ingon ani sa Binisaya. Niining higayuna kung pwede kong muhangyo kaninyo, kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Og kining leksyon og ang mga uban pod nakong leksyon kaniadto kay adunay kaubang exercise sheet nga mopalig-on sa imong pagtuon. Pinaagis pagdonar og $10 or more gamit gihapon ang PayPal, imili dayon ko sa ericsnihongolessons@gmail.com ug i-email nako nimo ang exercise sheet. Imong ansiran ug iuli nimo nako. Ako mismo ang mo-check ug matagaan ti kag personal feedback. Daghang salamat. Yoroshiku onegai shimasu. Karon balik tas leksyon. Ang unang grupo kay ang to plus ang verb nga mosulti, you, toyu. Ug sa ilawom niini aduna tay tuto ka grupo nga nagdepende sa tense sa verb. Ang una kay ang toyu, non-past tense kini. Ang pasabot sa toyu kay kanunayng ako misulti. Akong pong, first person kini kanunay. Ang ikaduhang grupo kay ang you anaa sa progressive tense, to itteiru. Pwede gihapon ning first person o ako, apan ang to itteiru kay kanunay natong gamiton kung ang nagsulti kay third person o laing tao. Sulti niya, sulti nila. Nganong mo gamit man tag progressive tense? Tungod kay ang mga Hapon wa sa ilang kultura nga magtumo-tumo nga nahibaw silag unsay isulti sa ubang tao. Busa, progressive tense ang gamiton nga murag nagpadayon gihapon sulti sa ubang tao nga klaro na kaayo nato kung unsay isip isulti sa ubang tao. Ang ikatulong grupo kay kung ang verb anaa sa past tense, to itta. Ang to itta kay pwedeng first, second o third person. Busa, tan-awon ginimog maayo kung aduna bay subject nga maoy nagsulti niining gikutlo. Karon mo tan-aw tag mga ehemplo sa kada klase. Non-past toyu. Watashi wa Eric to iimasu. Watashi wa Eric to iimasu. To iimasu, non-past kini, busa ang nagsulti kay ang speaker. Og ang hubad, ako si Eric. Ako ngan si Eric. Ang pagbutang nato sud sa brackets sa ngang Eric nagpasabot nga kini usa ka direct quote. Bali maoy tukmang pong sa nagsulti. Kini kay makita man nato nga adunay bracket. Apan kung isulti lang ni, di nato mahibalaan kung direct o indirect quote ba kini. Laing ehemplo sa direct quote, ang hai kay naasod sa brackets. Watashi wa hai to iimasu. Watashi wa hai to iimasu. Ug ang hubad, musulti ko og hai. O musulti ko oo, yes. Ehemplo kini sa usa ka indirect quote kay wa may brackets. Bali ang unsay gisulti kay mao ra ang idea og dili gud ang mga eksaktong pong. Sa suwaretara, ikanai to iimasu. Sa suwaretara,
ikanay to imas. Wa tay subject diri nga gisuwat apan ang sentence naggamit sa non-past verb nga to imas. Busa first person sentence kini. Ang speaker mo ay nagsulti. Busa atong subject kay ako. Busa ang hubad sa sentence kay kung maimbita ko, mosulti kog di ko moadto. Karon atong tukion ang ikaduhang grupo kung ang verb naa sa progressive tense. To itteiru. Tanaka-kun wa pari ni ikitai to itteimasu. Tanaka-kun wa pari ni ikitai to itteimasu. Kung ang verb ana sa progressive, pangita og third person subject og kini markahan sa particle wa o ga og aduna tay subject tinuod si Tanaka-kun. Tanaka-kun wa. Busa si Tanaka-kun ang nagsulti. Ang hubad, matud ni Tanaka, gusto niyang moadto sa Paris. Laing ehemplo, Smith-san wa natsuyasumi ni Fujisan wo noboru to itteiru. Smith-san wa natsuyasumi ni Fujisan wo noboru to itteiru. Atong verb kay progressive, busa taas ang tsansa nga usa kini ka third person sentence. Busa mangita tag subject ug aduna tay nakitaan si Smith-san wa. Busa ang hubad kay matod ni Mr. Smith mokatkat siya sa Mount Fuji inig summer vacation. Karon kung wa tay Smith-san wa, ang sentence mahimong natsuyasumi ni Fujisan wo noboru to itteiru. Busa ang sentence mo default ngadto sa first person. Bali ang speaker ang nagsulti, ako. Og ang tono sa sentence kay mura kog nainis. Nagsigi kog sulti nga mokatkat ko sa Mount Fuji inig summer vacation. Siguro way mo tuon ako. Mo nang moyong kog natsuyasumi ni Fujisan wo noboru to itteiru. Nagsigi kog sulti nga mokatkat ko sa Mount Fuji inig summer vacation. Pero wag gyapon mo tuo. Karon aritas ikatutong grupo kung ang kutlo anaa sa past tense. To itta. Kung past tense gani, ang subject kay pwede first, second o third person. Busa pangita ang subject kung aduna ba. Atong sentence, oishiku nai to iitaku nakatta no de damatte ita. Oishiku nai to iitaku nakatta no de damatte ita. Atong sentence kay past, to iitaku nakatta pero why subject gisuwat. Busa atong subject kay ang default subject ug kini ang ako. Ako mismo ang nagsulti, first person. Busa ang hubad sa sentence tungod kay di ko ganahan mosulti nga way lami, naghilom-hilom ko. Dugang ehemplo, Kachou ni nanto iimashita ka? Kachou ni nanto iimashita ka? Past tense gihapon og kini usa ka pangutana. Kung pangutana gani og way gisulting subject, atong default subject kay ikaw o second person. Busa ang hubad sa sentence, unsay imong gisulti sa atong amo? Laing ehemplo, Kimura-san wa party e ikanai to itta ne. Kimura-san wa party e ikanai to itta ne. Past tense quotation gihapon kini, to itta ug aduna tay subject, Kimura-san wa. Bale, usa kini ka third person sentence ug si Kimura ang nagsulti. Ang hubad sa sentence, matod ni Kimura, di siya moadto sa party no? Laing gamit sa toyo kay ang paghinganlan og mga butang gamit ang pattern nga X wa Y toyo. Ang tawag sa X kay Y. Mutan-aw tag mga ehemplo. Chair wa Nihongo de isu to iimasu. Chair wa Nihongo de isu to iimasu. Ang tawag sa siya sa hinapon kay isu. Laing ehemplo, pero ang pattern na asod sa atong subordinate clause. Ferrari toyu kuruma wa totemo takai desu. Ferrari toyu kuruma wa totemo takai desu. Ang toyu kay naasod sa subordinate clause nga naghulagway sa auto. Ang auto nga gitawag og Ferrari. Busa ang hubad sa tibok sentence, ang auto nga gitawag og Ferrari kay haskang mahala. Laing gamit kay nga pattern kay ang X to ieba nga pasabot kung hisgutan ang X. Atong ehemplo nga sentence,
言語学といえば日本語が一番面白いと思う。言語学といえば日本語が一番面白いと思う。言語学to iya ba? Kung hisgutan nato ang linguistics, ang pagtuon sa mga lingwahe ba? Nihongo ga ichiban omoshiroi to omou. Nagtuo ko nga ang Nihongo ang pinaka-interesting. Aduna ta ikaduhang pagkutlo diri ang to omou. Nagtuo ko nga maoy topic sa ikaduhang dakong grupo sa mga quotations o pagkutlo. To omou ang pagtuo nga usa ka butang o usa ka tawo kay nanto ka o mubuhat og nanto ka. Ang mga Hapon hilig kay motapos sa ilang sentence og to omou aron mapahiubsanon silang paminawon. To omou, ako lang ni ha, ako lang ning pagtuo. Karon ang to omou kay aduna poy tuto kagagmayng grupo depende sa tense sa verb. Aduna tay non-past tense to omou. Kay first person yun ni kanunay, ako ang nagtuo. Unya aduna tay progressive tense, to omotteiru, nga pwede first person, pero kung third person gani ang nagtuo, bali siya, sila, nagtuo, to omotteiru, gyud ang pirming gamiton. Kinitungod kay ang mga Hapon, di magtumo-tumo nga nakahibaw sila kung sa pagtuo sa ubang tao, busa progressive tense ang gamiton. Kay kunuhay nagpadayon gihapon og sulti o ang third person nga maunang klaro na kayon sa ilang yun-auna nga pwede na natupod nga isulti. Ang ikatutong klase kay kung anaa sa past tense, to omotta. Ang sentence kay pwede nga first, second o third person busa alisto og aduna bay subject nga anaa sa sentence. Tan-awon una nato ang non-past tense, to omou. Smith-san wa Amerika-jin da to omoimasu. Smith-san wa Amerika-jin da to omoimasu. Hinumdumi nga ang to omou kay kanunay ako ang nagtuo. Nagtuo nga unsa? Aduna tay subject. Smith-san wa nagtuo ko nga si Mr. Smith kay Amerika-jin. Nagtuo ko nga si Mr. Smith usa ka kano. Karon kay ang Amerika-jin usa man ka noun magkinahanglan tag verb nga da sa di pa nato masumpay ang to omou. Smith-san wa Amerika-jin da to omou. Nagtuo ko nga si Mr. Smith usa ka kano. Basta to omou gani, bantay kung unsay atubangan sa to omou. Kung noun o na adjective gani, magkinahanglan kag da, usa nimo masumpay ang to omou. Pero kung i-adjective o verb gani, pwede diretso isumpay ang to omou. Kining ihimpluha kay usa ka na adjective. Nigihaka na, aligre. Tokyo wa nigihaka da to omou. Tokyo wa nigihaka da to omou. Tungod kay na adjective ang nigihaka, ipatunga una nato ang da, usa nato masumpay ang to omou. Tokyo wa nigihaka da to omou. Nagtuo ko nga ang Tokyo aligre. Aligre gyud bitaw. Kining ihimpluha kay migamit og i-adjective. Yamada sensei wa yasashi to omoimasu. Yamada sensei wa yasashi to omoimasu. Ang yasashi usa ka i-adjective, busa pwede diretso natong ikabit ang to omou. Yamada sensei wa yasashi to omoimasu. Nagtuo ko nga buutan si Professor Yamada. Kining ihimpluha mo gamit og verb predicate. Fuyu yasumi ni Philippine ni kairu to omoimasu. Fuyu yasumi ni Philippine ni kairu to omoimasu. Ang kairu kay usa ka verb, busa pwede diretso isumpay ang to omou. Fuyu yasumi ni Philippine ni kairu to omoimasu. Siguro muuli ko sa Pinas karong winter vacation. Laing verb predicate nga ehemplo. Takahashi-san wa Kobe ni iku to omoimasu. Takahashi-san wa Kobe ni iku to omoimasu. Ang iku usa ka verb, busa diretso natong ikabit ang to omou. Takahashi-san wa Kobe ni iku to omoimasu. Karon hinumdumi ang to omoimasu, ang to omou first person ni kanunay ako ang nagtuo. Ako nagtuo nga si Ms. Takahashi moadtog Kobe. Mao ni hubad sa sentence.
Niining ihempluha ang atong kutlo usa ka pangutana. Watashi o nansai dato omoimasu ka? Watashi o nansai dato omoimasu ka? Timan-i nga kung pangutana, ang atong default subject kay ang second person, ikaw, anata wa. Anata wa watashi o nansai dato omoimasu ka? Sa imong pagtuo, pilay akong edad. Karon atong tukyon unsang pagbalik sulti, wa ko magtuo. Kumon gihapon nga sa hinapon atong tapuson ang sentence sa to o mo. Pero ang ideya nga naasud sa sentence kay ato nang balihon ngadto sa negatibo. Pangalitan, wa ko magtuo nga si Mr. Takahashi moadtog Kobe. Ato kining balihon para to o mo gihapon ang magamit. Nagtuo ko nga si Mr. Takahashi di moadtog Kobe. Og sa hinapon, Takahashi-san wa Kobe ni ikanai to omoimasu. Takahashi-san wa Kobe ni ikanai to omoimasu. Apan pwede po nimo gamiton ang negatibo nga verb sa pagkutlo, to omowanay. To omowanay nga isog ra kay dating nga wa gyud ko nagtuo. Pangalitan kini nga sentence. Kairanai to ikenai to omowanai no de kairanai. Kairanai to ikenai to omowanai no de kairanai. To omowanai wa gyud ko magtuo. Ang hubad kay wa man gyud ko magtuo nga kinahanglan di ko muuli, busa wa ko mopauli. Laing ehemplo, yasumitai to mada omowanai. Yasumitai to mada omowanai. Wa pa nasantops akong hunahuna nga mopahuway. O wa pa nako nahuna-hunai nga gusto na kong moretiro. Angay ning isulti sa mga way planong mopahuway o magsige lang ihapog trabaho bisan lapas na sa 65. Karon aritas progressive tense, to omotteiru. Timan-i nga kung progressive tense gani, posible nga ang nagsulti kay laing tao, third person. Atong ehemplo, keizai gakusha wa infure de bukka ga sagaranai to omotteimasu. Keizai gakusha wa infure de bukka ga sagaranai to omotteimasu. Ang hubad, nagtuo ang mga ekonomista nga di moos-os ang mga presyo tungod sa inflation. Sa paggamit sa progressive tense, nasigurado nato nga ang nagtuo kay ang mga ekonomista o keizai gakusha. Usa pa ka estratehiya nga pwede natong gamiton para sa third person, para sa laing tao, kay ang paggamit sa progressive tense plus yoda o yodes. Atong natuki ang yo sa leksyon 88 isip pag-ekspresar og kusog nga pagduda o espekulasyon. Keizai gakusha wa infure de bukka ga sagaranai to omotteiru yo desu. Og ang hubad mahimong murag nagtuo ang mga ekonomista nga di moos-os ang presyo tungod sa inflation. Padayon tas past tense, to omotta. Kung past tense gani, susiha kung aduna tay subject nga mo'y nagsulti sa gikutlo, kay hinumdumi nga ang past tense pwede gamiton para sa first, second o third person. Atong sentence, Osaka wa shizuka na machi dato omotta. Osaka wa shizuka na machi dato omotta. Past tense, to omotta. Pero wa tay subject nga pwede mo huna-huna niini. Ang Osaka sa Osaka wa kay usa ka lugar, busa dili kini pwede mo huna-huna kay lugar man. Busa aritas default first person, ako. Watashi wa Osaka wa shizuka na machi dato omoimasu. Ang hubad, nagtuo ko nga ang Osaka, usa ka mingaw nga syudad. Unsay mingaw? Bibo kaayo ang Osaka. Kining ihempluha usa ka pangutana. Sore wa nanda to omotta? Sore wa nanda to omotta? Tungod kay pangutana, atong default kay anata wa, ikaw, second person. Anata wa, sore wa nanda to omotta? Ang hubad, unsa man to sa imong pagtuo. Kining ihempluha kay anaa sa third person. Kanojo wa kare wo baka dato omotte ita. Kanojo wa kare wo baka dato omotte ita. Past tense atong verb, unya aduna tay subject siya, kanojo wa.
Busa ang babay, kanodyo, ang atong gikutlo dire, siya nagsulti. Unya napalig-on pagyud ni kay aduna tay direct object particle wo para sa karewo. Busa ang hubad, nagtuo siya si babay nga gago siya si lalaki. Ang atong sentence pwede pod ing-anion. Kanodyo wa, karewa, baka dato omottita, og parehas ra gihapon ang hubad sa sentence. Laing pattern nga nagamit sa to-omo kay ang yo to-omo. Kung asa ang yo kay ang volitional form sa verb. Yo to-omo, naghuna-una ko nga mobuhat og nanto ka. Ang mga sentence nga yo to-omo kay speculative, di pa siguradong buhaton og nag-ekspresar lang ni og hugot nga balak mobuhat. Ang verb nga nasa yo o volitional form kay usa ka controllable verb, kanang action nga atong kontrolado. Og ang sentence di pwede gamiton isip pangutana. Mao ni atong sentence ganiha ato lang bali-balihon. Fuyu yasumi ni Filipini kairu to omoimasu. Naghuna-una ko nga muli ko sa Pinas inig winter vacation. General statement lang ni, why pressure? Muralag nahuna-hunaan. Pero kung atong usbon ang Cairo ngadto sa volitional form Cairo, fuyasumi ni Filipini Cairo to omoimasu. Ang sentence kay mas kusog og mas apurado, mas hugot. Naghuna-huna ko nga mauli gyud ko sa Pilipinas inig winter break. Og para mas apurado pagyud atong gamiton ang progressive form, omotteimasu. Nagsigi ko guna-huna. Fuyasumi ni Filipini Cairo to omotteimasu. Nagsigi gyud ko guna-huna nga mauli gyud ko sa Pilipinas inig winter vacation. Hiru gohan ni sushi o tabeyo to omoimasu. Hiru gohan ni sushi o tabeyo to omoimasu. Naghuna-una kog mukaog sushi para paniudto. O siguro mukaong kog sushi nig paniudto. Mas may kasiguraduhan ni kaysa hirugohan ni sushi wo taberu to omoimasu. Mas hugot ang tabeyo to omoimasu. Ima kara toshokan de benkyou shiyou to omotteimasu. Ima kara toshokan de benkyou shiyou to omotteimasu. Naghuna-una ko nga gikan karon motuon ko sa library. Ang pag-apura kay na-ekspresar sa paggamit og progressive tense, omotteimasu, ug sa poong nga ima kara gikan karon dayon gikan karon mo diretso na ko sa library aron motuon. Karon kung atong gikutlo kay laing tao o third person, kinahanglan tang mogamit og progressive tense gihapon. Yo to omotteiru. Pangalitan, Mori-san wa keiki o tsukuro to omotteimasu. Mori-san wa keiki o tsukuro to omotteimasu. Naghuna-una si Miss Mori nga mohimo siya cake. Laing third person nga ehemplo, Haha wa boku o isya-san ni shiyou to omotteiru. Haha wa boku o isya-san ni shiyou to omotteiru. Buot sa akong inahan nga himuon kong doktor, padoktoron ko sa akong inahan. Karon ang unsaon pagsulti sa opposite, naghuna-una ko nga di ko mobuhat. Aduna tay conjugation niini ug kini ang rule form sa verb, dictionary form sa verb plus may, unya plus to omo. Ru may to omo. Ehemplo, naghuna-una ko nga di na mouli sa Pilipinas inig winter vacation. Haskang samoka. Fuyu yasumi ni Filipini mo kairu mai to omoimasu. Fuyu yasumi ni Filipini mo kairu mai to omoimasu. Laing ehemplo, naghuna-huna ko nga di na gyud mo palit og second hand nga auto kay maguba ra dayon. Chuko sha wo mo kau mai to omo. Chuko sha wo mo kau mai to omo. Karon atong tukyon ang ikatutong dakong grupo. Kini ang pagkutlo gamit ang to plus ubang mga verbs. Akong ilista diri ang mga pinaka-common nga verbs ug mohatag kog usa ka sentence isip ehemplos kada usa. Atong sugdan, to hanasu, musulti.
Keiko さんはアメリカを旅行したいと話した。Keiko さんはアメリカを旅行したいと話した。Misulti si Keiko nga gusto siya mobiyahe sa Amerika. To sakebu, musinggit. Kare wa tasukete to sakenda. Kare wa tasukete to sakenda. Misinggit siya tasukete o tabangi ko. To yobu, mutawag. Honnin ni mukatte sensei to yonde kudasai. Honnin ni mukatte sensei to yonde kudasai. Atubanga ang tao ug tawga siyag sensei. To setsumei suru, mo explika. Oisha-san wa undo ga daiji da to setsumei shite kureta. Oisha-san wa undo ga daiji da to setsumei shite kureta. May explika ang doktor kanako bahin sa importansya sa pag-ehersisyo. To kotaeru, mutubag. Omoikitte yada to kotaeta. Omoikitte yada to kotaeta. Hugot kong mitubag og di ko gusto. To kaku, musuwat. Sensei wa kokuban ni nan to kaita. Sensei wa kokuban ni nan to kaita. Unsay gisuwat sa maestros blackboard? To yomu, mubasa. Kono kanji wa hana to yomimasu. Kono kanji wa hana to yomimasu. Kining kanji ha kay basahon isip hana. To osieru, mutudlo. Chef wa suupu ni sakana o saigo ni ireru to oshieta. Chef wa suupu ni sakana o saigo ni ireru to oshieta. Ang chef mitudlo nga katapusang ibutang sa sabaw ang isda. To kiku, maminaw o mangutana. Sebutou no umi wa kirei da to kikimashita. Sebutou no umi wa kirei da to kikimashita. Akong nadunggan nga nindot ang mga dagat sa Cebu. To kangaeru, muhuna-huna. Kore wa honmono janai to kangaerareta. Kore wa honmono janai to kangaerareta. Giisip kini nga mini. Karon unsa diferensya sa kangaeru ug omo? Ang kangaeru kay lawom nga paghunahuna samtang ang omo kay taphaw og dali-dali kung unsay masuod sa hunahuna. To happyo suru, mo anunsyo. News de 2人がもう結婚したと発表された。ニュースで2人がもう結婚したと発表された。Gianunsyo sa balita nga ang duha nagpakasal na. To kokuhaku suru, mukumpisal. Kare wa kanojo ni suki da to kokuhaku shita. Kare wa kanojo ni suki da to kokuhaku shita. Mikumpisal siya ang lalaki og sukida o gihigugmatika ngadto niya sa babae. Aduna tay laing verb nga angay natong hisgutan og kini ang naru o mahimo. Kasagaran ang naru ipare sa particle ni naru. Pero usahay parisan kini og to naru. Unsay kalahian? Ang pasabot sa ni naru kay mahimong nanto ka og muhulagway kini og natural nga pag-usab. Gamiton kini sa pagsulti og sa pagsuwat. Apan ang to naru muhulagway kini pag-abot sa katapusang kausaban o sa ka-dramatic change. Ang to naru kasagaran gamiton sa pagsuwat. Mutan-aw tag mga ehemplo. Pangalitan kini nga sentence. Kanojo wa tomodachi ni natta. Kanojo wa tomodachi ni natta. Nahimo siyang amiga, neutral pagkasulti. Itandi nato kini sa kanojo wa tomodachi to natta. Kanojo wa tomodachi to natta. Ang hubad sa katapusan nahimo siyang amiga. Sa to naru aduna tay jutayng drama. Siguro sa primero is nabira, di managad, pero sa pagkadugay nahimo ra gihapong amiga. Tomodachi to natta. Kining sentensa, hatachi ni naru to otona ni naru.
hatachi ni naru to otona ni naru. Inig 20 anyos mahimong hingkod ang panuigon. Neutral pagkasulti. Apan kung bayloan natog to, hatachi ni naru to otona to naru. Hatachi ni naru to otona to naru. Inig ka 20 anyos mahimo na gyud og hingkod ang panuigon. Sa to naru nagpasabot nga taod-taod nagyong gihuwat ang pagkahingkod sa usa ka tawo. Otona to naru. Aduna tay duha ka verbs nga sa ordinaryo natong panghuna-huna dapat mokuha ni silang particle to para sa pagkutlo apan di ay. Imbis na to mokuha ni silang direct object particle wo. Kini ang verb nga omoidasu mahinumdum wo omoidasu ug ang verb nga wasureru malimot wo wasureru. Hinumdumi nga mokuha ni silang wo sa pagkutlo. Atong ehemplo, mukashi wa ano kaigan de yoku oyoida no o omoidasu. Mukashi wa ano kaigan de yoku oyoida no o omoidasu. Mahinomdom ko nga kaniadto pirmi kumulangoy anang baybayona. Shokubutsu ni mizu o yaru koto o wasureta. Shokubutsu ni mizu o yaru koto o wasureta. Nalimot ko bisbis sa tanom. Ang ikaupat nga grupo sa paggamit sa particle to kay ang pagmarka og mga onomatopoeia. Ang mga onomatopoeia kay mga adverbs kini nga musumay-sumay og mga tingog. Aduna pud tay mga onomatopoeia sa Binisaya og Tinagalog. Karakteristik kini sa mga Malayo-Polynesian languages og naimpluwensyahan ang Nihongo. Optional ang to kung ang onomatopoeia balik-balik. Mutan-aw tag mga ehemplo. Mga tingog sa hayop, pangalitan, inu wa wanwan to hoeta. Inu wa wanwan to hoeta. Mipaghot ang iro. Ang aw-aw sa hinapon kay wanwan. Tungod kay balik-balik man ang wanwan, ang particle to nahimong optional. Pwedeng di isulti. Pwede tamingon, inu wa wanwan hoeta. Laing ehemplo, koneko wa oki na koe de nya-nya to naita. Koneko wa oki na koe de nya-nya to naita. Ang iring mihilak og maayo. Ang meow sa ila kay nya-nya. Tungod kay balik-balik man ang nya-nya, pwede na tong tangtangon ang to. Koneko wa oki na koe de nya-nya naita. Aduna po'y mga onomatopoeia nga musumay-sumay sa kunuhay, mga tingog sa mga butang. Kaze de doa ga gata-gata to furueta. O kaze de doa ga gata-gata furueta. Ang puwertahan nag-uyog-uyog sa hangin. Smith-san wa Nihongo o pera-pera to hanasu. O Smith-san wa Nihongo o pera-pera hanasu. Si Mr. Smith nagkata-kata ang baba sa kamaayo mo hinapon. Ang onomatopoeia kay muhulagway pod og mga lihok. Kanojo wa kusu-kusu to waratta. O kanojo wa kusu-kusu waratta. Perte niyang katawa. Kare wa kyoshitsu o koso-koso to tachisatta. O kare wa kyoshitsu o koso-koso tachisatta. Hinay-hinay siyang migawas sa classroom. Busa makita pud nimo nga daghan pud tag onomatopoeia sa Binisaya. Aduna po'y mga onomatopoeia nga mahulagway og mga pagbati. Sore o kiite, mune ga doki-doki to shimashita. O sore o kiite, mune ga doki-doki shimashita. Pagkadungog nako adto, nakulbaan ko. Kachou no dosei ga gan-gan to hibita. O kachou no dosei ga gan-gan hibita. Milanog sa kasuko ang tingog sa manager. Atong sumahon ang atong leksyon bahin sa paggamit sa particle to, isip marka sa mga quotations o pagkutlo. Aduna tay upat ka dagkong gamit. Ang una kay kung ang to ipare sa verb to say, musulti, toyu. Ang ikaduha kay ang to ipare sa verb nga muhuna-huna, to o mo.
Ang ikatulo, diyang ipares ang to sa mga ubang verbs sama sa pagsuwat, pagbasa, pagkahimo ug uban pa. Ug ang katapusan kay pagmarka og mga onomatopoeia o mga adverbs nga musumay-sumay ug mga tingog. Ug diri na human ang atong leksyon bahin sa to isip marka sa mga quotations o pagkutlo. Salamat kay sa pagtan-aw. Kung gusto kang modonar bisag pila aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click lang ang PayPal link sud sa description box. Ug sa gamayng donation nga $10, pwede ko mopadani mo og exercise sheet bahin niining leksyon o kaha sa ubang leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Emaili lang ko ug akong ipadani mo ang exercise sheet ug ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag ko og personal feedback. Salamat kay sa inyong pagsuporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpractice adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balik kinigtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni Gambarimasyo. Otsukare sama deshita.